coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Anit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. Alang sa iyang kadayganan ato ihalad kining santos nga misa alang sa tungtag sa tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip niini ang kapahulayan dayon sa tanang namamatay, ang mga katuyuan sa nagsaulog silang adlaw na tawhan o anniversaries karong bulana o ang tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Sayod kita sa atong kakulang sa kahimpitan, apan hugot usab ang atong pagsalig sa dakong kaluoy o pasaylo sa Dios. Ipadayag ta karon kining maong paglaom. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako iyamot, sa unahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos ng iknong hari, Diyos Amahan, magdalawang sa tanan. Kasing kami-kanino, nagpasalamat kami-kanino, nagadali kami-kanino, tungkol sa himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, tulungan sa Ginoong Diyos, Order sa Diyos, nanawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw na galingkod sa tuo sa amahan, tawanan mong Panginoon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos, nga naghatag ka namo sa kaluwasan o pagkasinagop nga anak, tanawa nga mapuangoron ang mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo, sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga mo'y among kabilin, nga walay kinutuban. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug nalinguha pagtipon sa mga tinunan. Apan wala sila mutuo nga usa na siya katinunan. Busa nangahadlok silang tanan kaniya. Unya gitabangan siya ni Bernabe ug gidala ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe, mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan, ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo.
iya usab silang gisuginlan sa kaisog ni Saulo pagwali sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa mitipon si Saulo kanila ug misuroy siya sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti ug nakiglantugi usab siya sa mga Hudiyo nga Grego ug pinulungan. Apan nakita sila paagi sa pagpatay kaniya. Sa pakasayod niini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea ug gipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Daikon ko ikaw, Ginoo, diha sa bundok sa imong lungsod. Daikon ko ikaw, Ginoo, diha sa bundok sa imong lungsod. Tumanon ko ang mga panaan at ubangan kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang mapagsanon mukaon hangtod mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo magdahi kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daikon ko ikaw, Ginoo, diha sa bundok sa imong lungsod. Ang tanang kautlanan sa yuta mahinumdum ug mudangop sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasod muhapa sa iya nga tubangan. Kaniya lamang muhapa ang tanan nga molusad ngadto sa ngadto kaniya mabuhi ang akong kalak, ang akong mga anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat suginlan unta bahin sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan nga wala pa matawo sa katarong nga iya gipakita. Daikon ko ikaw, Ginoo, diha sa bundok sa imong lungsod.
Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, kinahanglan nga matuod gayud ang atong gugma ug dili sa pulong lamang. Ipakita ta kini sa maayong mga buhat. Niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios. Kung sudyaan kita sa atong konsensya, labaw pang mosudya kanato ang Dios nga nasayod sa tanan. Busa mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kita nga moatubang sa Dios. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato. Kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga sa Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayra nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinud-an, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang mga sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang mga sanga nga mamunga aron kini mahinlo o mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga, gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. O kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag o malaya, pamuniton kini o dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Mga kaigsunan, ang atong nadungog ng mga pagbasa, nagpunting sa kamahinungdanon sa pagpakighiusa kang Kristo.
aron kita makapamungag daghang bunga nga espirituhanon nga maghatod kanato sa kinabuhing dayon. Kay kung dili ta magpabilin diha ni Kristo, if we don't abide in Christ, unsay mahitabo, makapamungag gyapon ta, pero bunga nga asgad, bunga nga aslom, bunga nga pait. Di na tumutumo nako, basahan ninyo kung makalugar mo, Isaiah chapter 5 verses 1 to 5. Isaiah 5 verses 1 to 5. Busa ang pangutana nga atong tubagon karon mao kini. Unsa may angay natong buhaton aron magpabilin ta diha ni Kristo? What shall we do aron magpabilin ta diha sa iyang gugma ug kaluoy? Una sa tanan, sa akong pamalandong unya sumala sa ebanghelyo, mao ni angay natong buhaton. Kinahanglang andam ta magpadisiplina sa Ginoo. Kung gusto ta makigsuod niya, kung gusto ta magpabilin diha niya, magpapanton ta niya. Magpakurihir ta niya. Niya ang image ani mao ning pagpulong. Sayo ning pulungan ta dili. Ilabi nagdagko na ta, ilabi na natay posisyon, ilabi na natay mga titles, na natay mga sakop, lisod na ang pagpapulong. Kaya mag-una-una ta usahay nga kitay sakto kanunay. Munang lisod ang unang gipangayo sa Ginoo nato, magpapulong. Pero kung andam ta nini, magpadisiplina ta niya, mubunga tagdagan, mas daghan pa ang atong ikabunga nga maayo. Mamalandongin ninyo Proverbs 3:12. Ang mga pinangga sa Ginoo, iyag yung badlongon. Ang mga minahal sa Ginoo, iyag yung disiplinahon. Mga ginikanan nga niya din dili gani mo disiplina sa inyong mga anak o sa timaan na you don't love them. You don't love them if you don't discipline them. Mao gyud ay klaro. Dili pa dili wa na mo disiplinahan maluoy ta. Di na mao. If you don't discipline them, if you don't instill good values in them, you don't love them. You condemn them to the evil ways of this world. Ikaduha makigsunan. So una, magpakurihir ta sa Ginoo, magpapanton ta niya, magpadisiplina ta. Ikaduha mao ni, kinahanglang atong timan-an, niya di yun nato kalimtan, nga ang Ginoo, maoy atong ulo. Unya kita, ang iyang lawas. Klaruhon yun nato na, Christ is our head. We are His body. Asa na gani ang atong ulo karon? Tuwa na sa tuos amahan, sa ato paghimaya na. Kung magpabilin tang lawas sa maong ulo, asa mo kita padung di ay eventually. So kung asa ang ulo, tuwa sa ta. Kung mubuwag ta sa maong ulo nga gihimaya na, okay ba puta asa ta padung. Di gyud ta nato na timan kalintan, timan-an ta kanunay nga dili kita may ulo. Lawas ta. So kung sa isugo sa ulo, sunod ta. Kung unsa giginhawa sa ulo, apil pud ta og kabuhi. Kita kung tao usahay ning kalibutan na magpalahi kita. Usahay we want to play gods. Unang kumahimo kita na magbuot, kanang sa muwan, kanang sa init, kumahimo pa nato ng himoon. Kanang sa musilang adlaw, kanang sa musawop, gusto ta kitay magbuot ana. Nya sa resulta when we play gods. We don't know how to play that role because we will never be gods. Munang resulta, terrible. Deadly ang resulta kung ang tao magpaka-Diyos. So, muna ikaduha, aron magpabilin ta ni Kristo, di na to kalintan. Ulo siya, naghihimaya, kita ang iyang lawas ang iyang paskalibutan. We stick to Him, magpabilin ta niya, aron mahiuban ta kung asa siya ang atong ulo. Ikatulo, mag-isgutan sa Ebanghelyo mga kaigsunan nga paagi nga we remain in Him, pag-ampo. Kung sa gingos Ginoo gani, pangayo kamo, bisag, unsa. Karoon ta ni. Kung siya pasabot sa Ginoo niya na, tanan na itong yamar, iyang ihatag? Ha? Dili no?
Pero nga ningon mo din pangayo ka mo bisag unsa ug mainyo kini. Sakto inyong tubaga, dili ang pasabot na lang sa unsay pangayo to ihatag sa Ginoo. Kaya kung muna'y buhaton niya, He has given us a deadly power. Kaya kita usahay, wa ta masayod sa atong gipangayo. Sample, ikapila ng tanang kapanong lubi, sa atong ikalagutan, mamatay yung tanong tawana. Yan, later na magbahay. Unyag na apatay, gahong nga sama ito, ask for anything, and it shall be given you. Naabot na, ikapila na po ako namatay. Dili, ang pasabot niya na magigisunan matud pas mga batid sa kasulatan, kung mangayo gani ka sa Ginoo, kita mga Kristohanon, ang atong pangayoon, kanang nahiuyon sa iyahang desire, sa iyang kabubuton. Muna'y pasabot, anak, pananglitan. Okay ba nga mangayo ta o material blessings o dili? Okay, gusto tanan, okay. Okay, tinawag na, maayo yun. Legitimate ang desire. Lord, grant me material blessings, financial independence, if possible, Lord, prosperity. Mayo na siya nga pangayoon. Nalapagi pangayoon ang Ginoo na to. Know His heart and His mind in relation to that. Haro dito malayo niya. Know His mind and His heart. So, mutana ko ninyo, unsay kasing-kasing o unahuna sa Ginoo, mahitungod sa material wealth, sa worldly prosperity, unsay iyang panglantawana. Asa na ito naman kita sa Biblia? Ay, kaya eskwela pa rin, kaya tubag. Luke 16:9. Basahan ninyo. Naadya ang kabubuton sa Diyos. Unsay ingon niya? Gamitan ninyo ang treasures, wealth of this world, aron pagsiguro nga naamoy luna sa sunod kalibutan. So that's His mind and His heart regarding wealth. Sa ato pa mangayo ganitag wealth sa Ginoo, be ready for a great responsibility. And what is that? To become philanthropic, to become generous, to become kind. Kung mangayo kag financial blessings, nga imong gusto ra nga ikay mabulahan, mabuhong ka, haruhay mo kinabuhi, sayop. Muna di kita paminahon sa Ginoo. Unya ug sayang tan-aw di gyud ka makahimo ana di pud na ihatag gyud niya nimo. Kay makaalaot man nato. Know the mind and heart of Christ. And once you ask for these things, unya sibo sa iyang kabubuton, muna higing sa ebanghelyo, ihatag gyud niya. Okay ba nga mangayo ta makaigsuonan nga mawa ang atong problema? Lord, wala nang taniya ko mga problema. Sakto na nga pag-ampo sa'yo. What's the mind and heart of Christ? Kana di pangutana rin kami sa di pa kumangayo ani. Kung siya una-una o kasing-kasing sa Ginoo ni ini. Kung siya gingon niya sa kasulatan, if you want to be my disciple, take up your cross daily and follow after me. Sa ato pa, ang pag-antos o kalisdanan, kabahin na gyud ay sa kinabuhi. So ang pangayoon ako dili ingon nga mawa ni, kaya di mawa gyud. Samtang naapat ang ining kalibutan na. Ang pangayoon na to, Lord, grant me the strength to face and overcome all this. I don't ask that you make the mountains right before me smaller, but just give me the strength to climb it. So once we ask that kind of prayer, ihatag na niya, alignment. So ang pag-ampo na magigsunan, makapabili na ito diha sa Ginoo. So akong balik ko ng tulo, ang una sa ganito, siya nga itong hatong magpabili na niya, magpa-disiplina ka sa Ginoo. Di ta niya magpabadlong, magpa-disiplina ta niya. Ikaduha, kinahanglang hinumduman na to nga siya ang atong ulo. Kita ang iyang lawas. So siya'y matuman, siya'y masunod. Kung asa siya, tuwa po ta. Unsa iyang giagian, maupoy ato ang sundon. O sa katapusan, pag-ampo, sumala sa iyang kabubuton o kagustuhan. Nangitong mamahan, inikalawat unya namo sa mga anak, tabangi kami sa
sayod sa pagdiskubre sa imong kasing-kasing una-una haron kung unsa imong gipangandoy o gitinguha alang kanamo mausab among pangayoon gikan kanimo. Amen. Ato isang yaw karon ang pagtuo sa mga apostoles. Kitang tanan, nagato ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron maghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios nga mipalingkawas kang Jesus gikan sa talikala sa kamatayon ug mibanhaw kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga mabalantay ug ang panon sakop sa simbahan nga nahimugso pinaagi sa dugo ni Kristo. Mupadayag ngadto sa kalibutan sa mapaubsanon ug maalagaron nga naong ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga naghupot sa buluhatong publiko magtuman unta sa kaligdong o kakugi sa ilang buluhaton, Pangulo sa atong katawhan, ngadto sa tawhanon nga ekonomikanhong kaptengbawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nawad-an og gadasig ug gisakit sa kinabuhi, ug wala na gipaabot bisan unsa sa ilang kaugmaon, makakaplag og mga tawo nga mobati o manubag alang kanila o mutabang kanila sa pagbaton sa pagsalig sa ilang dignidad ug sa katakos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila kan kinabuhi gigugol diha sa pagserbisyo ug sa mga masakiton ug sa mga idaran, nga diha sa katakos makasinati sila ug kapuno sa ilang pagkatao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ngayon tang takos ug isipon nga magpuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya, kanunay natong baguhon ang atong kaugalingon diha sa Espiritu, aron motubo kitang tanan sa pagigugma o pagmapuslanon nga ngadto sa hingpit nga kahingturan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ibubo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing aron ang among kauga mamahimong labas ug lunhaw pag-usab diha sa pagkabanhaw sa imong anak si Jesucristo nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan.
Minahal, pag-ampo kamo, nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios, nga naghimo ka namo nga makaambit kami sa kinabuhi, sa usa og labaw nga Dios, pinagi sa talahurong pagbilayloay, nining sakripisyo sa Eukaristiya. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi, subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Karon sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga nakanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan diduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pagtuaw. Santo, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa ibong iwaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanyang pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan,
niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahanturan. Amen, amen, amen. Isip iyang sinagop ng mga anak, sang pitong taang Diyos, Amahan. Kami kanimo Ginoo nga mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manlubos. Maraging harian ang gahom ug ang himaya. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Madasigot ay ipakita ang timaan sa atong panagdait.
Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan mamulong lamang ug maayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ani-agayon ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ugod ako nadawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umali ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ani a kanagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan, nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, ug himuha nga makalabang kami gikan sa daan, nganha sa bagong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Padayon ta mag-ampo alang sa tumang kaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga gibugatan sa mga palasanon ni ining kinabuhia. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton ug sila nga hapit na kaupsi sa pailob sa kinabuhi. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas ug kadasig, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsuonan diha kuno sa kabana nga nisimba uban siyang asawa. Mikalit lang og tingog ang cellphone ini. Ang maong bana gikasab-an sa pare. Paghuman sa misa, giyaw-yawan sa asawa. O giingnan, wa ka kabantay, ang mga tao tanan, tanaw ni misurap ilang mata. Gool kay sa gyud embaras ang maong banam kay suunan. Motumiadto sa siya bar to, to down several bottles of beer. Dito pag inom niya, tanto niya muna-huna sa embarrassment to simbahan, nayabo ang iyang giinom nga beer. Pagkayabo ni ini, midool din ang waiter, may apologize, oh sir, so sorry, limpiyuhan na yun. Midool ang waiter, ang kanang janitor, gimapan ang salog. Midool ang manager, giilisan ang iyang nayabo nga ilimnon. Sa inyong tanaw, asa man siya maathom? Sa simbahan o sa bar? Mga kaigsuonan, kung magpabilin tayo ni Kristo, mausap ang atong panglantaw, ang atong pangunahuna, ang atong pagbati ug mga buhat. And hopefully, we attract people to Christ, not drive them away. Ang Ginoo manaakan ninyo. Palihog iluko ang inyong ulo ug pangayua ang hamiling mga panalangin sa Dios. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa mga sala. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugubon ta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon pinagi sa iyang panabang, sa mga pangilin nga saulogon, uban sa mga kalipay nga walay katapusan. O manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Ama, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dadaan ninyo ang hugma o kalinaw ni Kristo. Thank you, take care.
Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahug and family.